si Morena Madando? Yes. Ay, hi, ma'am! Ano magbayad ka karon? Mag-deliver din yung ano, ma'am, food package, ma'am. Wow. Sana all, mama. Ano, fiesta dari ron? Birthday. Birthday. Mag-deliver din yung ano, ma'am, lechon package. Wow. Double. Hala, nag-itso naman ka ma. Saan man na? Ala! Doble dito ni mo? Oh, pero napaka-viral nun, ma'am, nga nag-worth of 10,000 pesos. Batay ka ma. Magawas ka kwarta sa imong birthday. Hindi wala. Dito na siya pwede mabalik, ma'am. I-order dito na siya nimo. Wala akong magawa kung hindi na ibalik yan. Nag-order gid ka ma. Wala. Pero ano ngayon makagwala, ma'am, nga naagal ini diri karon para mag-deliver sa inyo, ha? May ba ako diya? Wala, ma'am, nakabutang lang diri yung name nimo, address. Sa ato pa. Pero why isip mo nila mo liandlo? Sa ato pa, walay. Uy, basis din yung madandina. Wala ko idea. Mayroon ng 10,000. Morena Madano. Lechon package oh, 10,000. Ano na lang, ma'am, ka? Wala from saan yan? Asa gikan, ma'am? Anonymous. Wala siya nakabutang mong asa gikan kay siya may order ni Ani. Kung pala nakadaghan ninyo, ma'am. Isa ka lechon, ma'am, tas 4 ka buo. Lain na dishes, ma'am. Mga nag-worth 10,000, ma'am. May litson ako, may matada pa. Bakit Sa ka-worth? naman ni room, ma'am, kay okay ra untag ka ng parehas lang na sa mga butang like mga Di ba pwede mo item tangon? online items na siya, ma'am, kay pwede na mo mabalik pagkaon maguna siya, ma'am, di na mo siya mauli kay mapanos maguna siya. Agoy. Wala ko yung mga hinala. Wala. Ma, ay Lord. Kanang walay. Wala ako. Ma, Jessie. Ano wala kayo pa na? Ate Linda. Ma'am, dili mo ko scammer. Hindi ko naman. Ay, ali nga lang, ma'am. Murag Para, ako ng scam. Nibalas ko sila. ma. Ano na lang sila? Ano lang, matanawon na lang nato na dito. Ay, ma'am, pwede na mo tanawon, ma'am. Kaya ako valid ID niya. O, sige. Pakibay, Eddie. What's your valid ID? Hindi, makakaanto na eh. Wala ko kabalo. Wala ko kabalo. Siguro na ay. Lagi na pa-surprise. Paano ba? Maghatod ko pa. Maghatod ko pa. Patras, umabot ka na rin lubot. Ano lang, ma'am, Gi-overtake ka na naka-exam nga ako lang siya sila. karon. Ma'am, kung saan ang nasa second page, ma'am? Do lahi na po na mo ning akuan. Dili pa na. Nara yung valid ID man na mao. Kani na ma pwede. Nara. Kani man pwede na ni ma'am. Naglitson naman gud mi. Sa level sulod dali ano. Tsuri na lang siya. Tsuri na lang ang malag ulit pala. Tsuri siya, ha? Na. Sige, salamat. Di kay Kaya kasi Gini oh. Pwede dito na lang, ma'am, kainit po kayo bari. Gali kay basig ibis ini na kwanta. Sa social media. Uyan na mo, ma'am, kay pagkaon mga food. Pero imposible naman naman kayo. Pero posible po kayo, ma'am, nga maabot ni gariya niya makait mangita mismo mong pangalan kung wala jud ka nag-order ng ani. Or basi na kay kanang anak sugo nimo, nakalimot lang ka. Wala naman kuya anak, hindi kan sa Maynila, may anak ng dalawa. Wala na dito. Karating gani. Sa imo jud ni siya, sa imo ha jud ni siya, ma'am. Wala jud tayo laing mapasangina ni ani. Magni o pag open na ni karon magni jud kwarta ani ron. Worth of 10,000. Kailangan na nato 10,000 tapos tunga-tungangan na lang nato kay birthday man ni Mama Ron. 10,000. Oh, pero tanaw sa na mo ma'am sa sulod. Alam mo, ay ko na ni kwarta ni. Ay ikaw pa mo abot. Basig ihatan ng kotse.
Ay, ikaw pa mo abot. Basta gihatan ng kutsi. Happy birthday, Ay, mo ba na ang kwan na? Kau niya na ito na istoryahan ng Panginoon na. Na-surprise ka, man! Na-surprise. Ma, nakipiso? Sayo pa. Nawala man ang lechon, man? Uy, Okay naman, nawala ang lechon dari, ah? Kahit nawala ang lechon. Basta na lang ang... Basta na ng mga hanibin. Kabalo na ka, ma'am, kasi nagpa-surprise ni mo. Ay, Omar. Wala pa din na kabalo. Kabalo na karon, ma'am. Ay, mong ID na, ay, ma'am, kay basi mo. To the woman who gave birth to my partner. Ay, kabalo na ko. To the loving, kind mother, happy birthday, Mama Muring. Wishing you all the best, long life, good health, happiness, and more blessing to come. Thank you for everything. No birthday greetings, message, and amount of word can express the good heart you have. Kailangan na. Please do take care of your good health. We love you always, Mama Muring. Wala man po kami ngayon sa inyong karawan. Sana po, napasaya namin kayo. May God continue to bless you. Again, happy birthday po from Lani, Ernie, and Mark. Happy birthday, Mom! Ay, magbasa tayo sa mga Ay, nakadual mo na. Kanta na to si Mama, happy birthday song! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Happy birthday, Naina! Sa may birthday wish ko lang sa ikan mo. Salamat. Wish daw ni mo, ma. Ang wish ko ngayon, bigyan ako ng mahabang buhay. Yes. At saka rin ang nagbigay ng surprise. Yes. Maraming salamat. Maraming salamat. Happy birthday, Ma'am Lawyer. Ganda na po. blow, blow, blow. Happy birthday! Wala na uli kami! Uy! Uy! Mag-meet ka man. Wala na, dyan na bilin. Ma'am, sa may ikasulti ni mo sa nag-surprise ni mo karon ni Ani. Daghang salamat sa mga... Maraming salamat. Tagalugan kay Dilali. Tagalog. Daghang salamat. Sa bagay, di man kasabot siya. Maraming salamat, Lane, kung ikaw man ito. Pero naintindihan ko na kanina. Tanong ka sa akin na nakapasok ba ang kaibigan, sabi ko sa iya ko. Ikaw talaga ito. Salamat na salamat. Alisa, sir, mga isang message ni mo. Ay, patay. Sir, sa may birthday wish niyo para sa iyong mother. Para sa ako, ang birthday wish, importante sa akong mama na siya good health, good life, tapos mayroon siyang peace of mind palagi. Ginahangin namin na maagaan po siya sa Ginoo taas pang kinabuhi ko kahimsog sa Panginoon. Moro din na akong gipangandoy siya. Karon sa pagbalik na ako nakita na malipayon po siya. Happy birthday na. Si ano? Happy birthday, ma'am. Ali, ma'am. Bakit ako? Ikaw na, isa-isa ka na. O siya, representative. Ikaw, sa may birthday wish niyo para kay ma'am. Ma, happy 86th birthday, ma. At una, magpasalamat gyud ako sa Ginoo kay gitagaan pa kaniyag taas nga kinabuhi maayong panglawas sa atong tibuok pamilya. Ayaw mag-cry. Salamat, ma. Kay Christoph Joy naman, Christoph Joy. Inahan sa mo, salamat sa pagpangga ug pagpadako sa mo. Unta matagaan makagtaas nga kinabuhi sa Ginoo nga makauban pa minimo. Unta makaron nga birthday ni mo, nalipay jud ka. Unta malipay pa jud ka, ma, kay wala pa tagabalo mga basig ang uban diha. Napaday mga surprise. Oh, tama. Mao lang so nya, love kay kanamo mao nya mag-enjoy ta kanang di ba kanang mga problema na to ato na lang nang limot-limutan kay kanang Tama na.
Ang problema, masolbad man permanently. Basta kay happy lang kita permi ma. Surprise mingko ko. Salamat. Ayo. Sa may birthday wish niyo para kay mo. Na may nagbantay dito. Maayong adlaw sa atong tanan at higit sa lahat ang atong buhay na Diyos. Salamat kayo gikat sa ulo hanggang talampakan. Nalipay gyud mig dako nga nakita pag gyud ni Mama sa iyang 86th birthday. Nga gipasalamatan ako ang Ginoo nga kaming tanan mga igsoon na agyo dinhi tanan. Thankful mi kaayo kay Lord na magkita-kita yung mga kapatid at saka yung mga apo niya sa mga birth wishes niya ang nanatanan kay Lord akong gipangayo. Kung unsa ang nais niya sa iyang kaugalingon karon binigay na ng Diyos. Amen. Thank you Lord. Bigay ani. God bless. Paano daw? Thank you. Sara sa ato si Ma'am. Sige. I wanna wish you a happy birthday. I wanna help you celebrate. I wanna wish you lots of presents. I wanna help you eat your cake. If you party in the island way, you'll be jamming all night till the light of day. Your birthday is your day to shine. Another year and you'll be looking fine. So have no worries, don't you hesitate. It's time to party, time to celebrate. It's time to celebrate. Happy birthday. I wanna help you celebrate. I wanna wish you lots of presents. I wanna help you eat your cake. If you party in the island way, you'll be jamming all night till the light of day. Your birthday is your day to shine. Another year and you'll be looking fine. So have no worries, don't you hesitate. It's time to party, time to celebrate. It's time to celebrate. If you party in the island way, you'll be jamming all night till the light of day. Your birthday is your day to shine. Another year and you'll be looking fine. So have no worries, don't you hesitate.